Unsa ka ni tingog sa gorilla dong? Sir, dali laman ha, sir. Uy, aw, aw. Get mentioning my name, but don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Amoy bagong classmate ha. Oh, magayo magbilotan ka diri ha dong. Bilotan ka. Papa! Ulit sige tay. Puyo. Dito gilid. Paila. Hey guys, atinda sa ta. Dito. Ay, pagka sa muka po yung mga buwagan niyo eh. Isa mo sa muli! Gusto may uli! Tindan sa natin, Dan! Linya! Okay, mag-individual sa ta ha. So, ipagpuyog ya, individual ta. Dika, Joy. Dahil pumunta niya si mga Joy. Uy, paminaw. Isi mong papa. Ikaw. Sige, lang dito. Puhoy. Nod. Andoy. Indog. Kinsa man imong ginuyatan? Ha? Mama ni mo na. Ako ni. Ingko dito. Jack, dika. Ako na dok. Dali. Sunod na. Basta na. Sige. Pag-aasa ka. Taga dire! Isa ang pangalan mo? Ako si Superman! Sige, lagi ito. Sunod. Dodong. Indog ka dong. Dong. Unsa to, sir? Unsa ka ni tingog sa gorilla dong? Sir, dali laman ha, sir. Uy, aw, aw. Ayan, bag na. Ang gorilla, himo na giro. Bagsak na po mo. Sige dong, balik dito dong. Tama na to, sir? Oh, balik ito. Okay na, sir. Oh, buang yun mong tanan. This one. 100% buang, wag nakapasa pa. Testo yun, basig makapasa ta sa testo. Okay, proceed ta sa testo ha. Kita mo ane? Dok, unsa lang, dok? Oo, dok! Unsa na siya, dok? Di ba gusto nyo muli? Oo, dok! Kung kinsa ang makagawas nila, kauli na. Buwang pa si dok. Okay, tawagan ako ha. Una, Andoy. Dok. Okay, gawas na. Asa dire. Makagawas na rin ka di ha. Makauli na ka. Diyan manggadok ay buwang, mangatog mo buwang dok. Buwang tidok na, buwang. Buang yun. Sunod. Jack, di ba gusto ka muli? Oh, gusto na ako, dok! Kung makagawas na diya, uli na. No, unsa na akong tagawas, dok? Buang, man ka, walay durnab! Himuay doon. Durnab? Himuay. Gusto yun ang bilog gani, dok? Tanang bilog. Usa pag doon sa bilog? Ana, sundaw ka mo ta. Sige, dok, sige. Ana. Na. Ano nito? Wala siya. Rawan, dok, nanay doon lang, maabri na na. Sige daw, gawas na para makuli na ka.
Ano ka? Unsa man niya paggawas? Buang dyan, nasa ko susi. Mabrihan, Dok. Sige mo ka pasa, di ka uli. Guba mo ko lang turnap, Dok. Guba ka, guba. Sunod, Joy Joy. Bugok! Sige, kinama kay Susi. Sige daw, kung mabrihan na kay gawas na mga ka. Ay, susi pa ka. Di ba niya mo gawas? Abi na, asa gikan? Dito lang ako. Balik. Diyan na ako mabrihan ni ba? May nasa susi ba? Ay, gisin. Sunod, Dodong. Dodong, ikaw na sunod. Asa si Dodong? Dodong. Dodong. Bye-bye! Hello? Iludok! Kinsa ni? Ako lang i-check kung napabadera si Dudong. Gipangitani mo si Dodong? Wala na ba yas Dodong? Ay, ako lang i-check, Dok, kung nakagawas na bagid ko, Dok. Salamat, Dok. Si Dok, buang po si Dok. Ayan, balik sa balik. Kabalik sa buhatin ba? Balik sa balik. Ayan, ganyan. Kasi pangalan sa kaya. Minsan mong papa. Minsan mong papa na masih bagay ikaw. What's up, Marike? Yo! Hi guys! Shoutout din sa akong classmate dira, sila Mingming. O shoutout kay Rinelin Villado. Yo! Shoutout dahil sa among sangay na pangalan Dongski TV. Yo! What's up, mga liki? Shoutout tayo kay Almari Cueco o kay Dieter Ayumas. Yo! Yo! What's up, mga liki? Shoutout din sa akong pinsan na si Riami Remes o kay si Kyla Glore o kay May Elsa. Salamat. Sa tanan na pet lover dira, kung gusto magpa-all-in grooming, ato na mo sa Pet Palo Pet Shop! Hey! Thank you for watching our video. So don't forget to share and like. Thank you guys. God bless. Cheng! Mauna ini ang Dongski TV! Your antidote against stress! Woo! Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagtakura imong ulong may gamay.